Ay, ito, sige, pasod na daw. Wapa makana. Wapa. Ay, wapa dagan. Timbang, pasod na daw. Timbang. Wapa ha, wapa ha, wapa ha. Oh, sige, sige, sige. Sige, pasod na daw, dali. Wapa ha. Wapa. Uy! Ay, focus ako. Biyaot akong beauty. Ayo. Madam. Teka po, ano? Ay, siyempre. Joke na po, madam, ha? Ay, kaya. Patagaan ko. Nyara ha. Wap, wala naman. Ang dako kay social kayo. Nyara ha. Aha, magkasama to. Tora. Tara na. Tara na. Mangkupong. Baga, ini ba? Sudah po. Lawan eh. Kamatay, piso. Saman, gumutang ang piso eh. Sige na mangkupong. Piso na. Sige na ba? Kaya Ako ba, 250 o bulo na kayo piso. mao na lang mong gunig pabilin sa kong lula. Manggod ako pag ginagikupit na sa kong lula sa pitaka gani. Sige na Sige, mangkupong. sige, sige, sige. na. Sige, sige. Kuha ni dawaton ng piso ha. Ay, salamat mangkupong. Ang nili ko ni mo ipag-chismis ito. Sige, mangkupong. Champion ko sa ako. Hindi ako ng champion. Ikaw rin natan ng piso ba? May kamot na yun, dali. Luas na likin. Ayan, 6,000 na. Ako isa. Isa ka doon. Mga natan. Una. Ay, grabe, pabig wapo. Kaya ito kong uyab. Anong biyaan man ko? Iwan mo yung kwarta. Ikaduha. Makukulit kasi nung Ay, madlok. Gwapa na nga ako, oy. Laki man ka! Yahatay ba ka, uy? Ako yung hatag sa mga order ako. Iran. Kung saan man ako ni? Kuskus na sa imunaw para mo puti ka, mahamis ka. 3 times adi ha. Kuskus na ako. Wait to bigay. Oh. Ora to. Hala, oy, grabe ka bati. Yak tayo, Bloppers! Nice one! Siyempre. Pero joke na to, madam. Ay, doon akong lamisan. Doon. Aray kayo. Ayan sa madam. Magpatagaan ko. Ang bayadan din. Nyara ha. Huwag po rin yung bago eh. Maong dako kay social kayo. Siya lang. Nyara ha. Sige, magulat ko, madam. Aha, magpapiso, dre. La, Tara. yawa, pinutos yung salupin, ang piso na. Uban, alahas ang gihatag. Tagko, gihatag sa buwa ba? Tagbago. Be, bayad. Kamatay, piso. Dako kay bag. Dako kay kong bagay, gitulis ko dito. Nya, magpatagan ka, piso. Umama na. Mao na lang yung nabilin. Nangibot ko yung kagulak sa kumpuan. Be, be. Ay, imo din ni ay nakita na ako dito. Imo din. Buwan na. Piso. Nakita na ako na Buwan na dito. lang respetaran yung piso ha. Eh, handlo ko magpaan to. Sige. Isa. Spray. Diba? Tuluan na lang eh. Lo! Mauna yung kilahanin mo. Mas pasa!